Sa kanunay, iyahatang gigiyahan, ilamdagan, o gana kita sa kamatuuran, mga kaigsunan, then ato ni puyan. No? Kay lagi, pagbalikon mga kaigsunan, wa tamsayod, dos amabot ang atong katapusan. Dahil salamat o maayong gabi ka natong tanan mga kaigsunan. Dito maglangan, no? Pag-abot sa atong igsoong, kinalangga, kung tawagon mga kaigsunan at sugaton sa mga sipang pagpag Brother Soc Fernandez. Salamat sa Diyos, salamat ni Brother Adam at buutan kayong Pangulo sa Catholic Faith Defenders Cebu Chapter. Malangan ko kay katapusan kong vigil sa haya ni kanhi Congressman Dudong Golias, magod ni Congressman Eduardo Golias. Niya, sa akop mata, sa grupo, sa ilang politikan mong pangalangan, muna nga ni-appeal sa Gus katapusan gabi. Daghan mi dito mga councilors, including the Vice Mayor, the Mayor of Talisay, Tumbel, Honorable Mayor Samson Golias. Ya doon ako ipanghatag ninyo human sa atong pagpambit, kay mahining unyar ni hatag human sa atong pagkikulong. Usa ka isyu sa mga dili Katoliko. It is not really true that the Catholic Church shall have always the indefectibility or continuous existence. There is a condition that the Catholic Church was not able to abide by. As binisaya pa, na ay kondisyon nga gipahibaw ang Diyos diya sa kasulatan, nga ang pundo kong iglesia dili niya pagabihan. Diya magsugod ta sa objection, magsupat sa nabasa na to sa Isaias 22:21 nga ang balay sa Huda sa Jerusalem. Mara iglesia. Ang iglesia na tukod man sa Judea naman ang Jerusalem sa Judea. Ngayon dahil isunod ang Jeremias 31. Jeremias Kapitulo 32, versikulo 31-32, nagkanayon. Nasukad sa katukuran ining punduka, hangtod karon, nagpadayon sa pagbudhi kanako, pagsupak sa akong kabubuton, supak sa akong nasugo, mao nga bungkagon ko sila. Isaias 32, versikulo 21-32. Bungkagon ko sila. Ngayon sa ipares na ang Jeremias 45:4. Ano ng Diyos, mahimo, nga akong gitukod, akong bungkagon, nga akong gitanom, akong pag-aibton. So mahimo niya, akong kagon. Kung ang kondisyon, tali sa Diyos, o sa Iglesia, wa matuwa. Namuta na tagon sa mga sa mga tumbok ni mo nga na Iglesia kung kagon. Sa mana? Ang Iglesia Katolika. Matod pa sa magsupa. Ngano? Tungod kay sa anyo 803, gikan sa panahon ni Julio III, hangtod sa 1033, ang Iglesia Katolika makalilisang kahugaw. Kay niyanang ngayuna, nisilip kato sa Marusya, kuyong niyang inahan, nagigsuon, o nga si Julio III ang sa Dupapa, nadahan nila sa yutanon kalibutanong tinguha nga mabulingan ang lingkuranan sa Dupapa sa Batikan. Kay ang maong sa Dupapa nabihag sa ulagnon nga buhat nga di nanganak sa kaliwat ni Marusya
ang Papa nga gipili sa mga hari o duki, edad 12, Juan 12. Naway makasama siyang kangilan, nagtubo, na hamtong labihan kabangis sa pagkamatay, pagbaligya sa mga sagradong kabutang, niya paghimo sa mga kaulang na gani, ipatay siya sa bana. Tungod kay ang asawa sa bana, gikabit ni Papa Juan 12. Niya niabot usa pagsunod, nabatanon 18 edad na Papa sa Benedicto 4. Nalabaw pagkangilad sa gisundan niya, makalilisan ang kaugawan. Makalilisan ang kangilad, makalilisan paglapas sa kasuguan sa Diyos. O nabukto ang kasabutan sa Diyos na nagtukod sa Iglesia o sa Iglesia Katolika mismo. Mga ng panahon, naningon ng Ginoo na kung itukod ang kong bukado, nga akong gitanong akong pag-ipto. Jeremias 45:4. Na mo na mangutana ang katauhan sa mga Catholic faith defenders nga tinipig panalipod. Ngayon sa man ang iyong husay. Nanaman sa Jeremias 31, versikulo 31-32, nga ningon na Ginoo nagbudhi ka na ko, naglapas sa kasabutan, naglapas kong nasugo, gikas pagtukod hantog karon, ako di pa kaulawa. Usa ako silang bungkado. Matod pa sa Diyos. Now, how do we answer that? Tinuod ba ang iglesia itukod ni Kristo kay iya Diyo? Nahimong magunog, mabungkag, mahanap. Ang tubag, kinahanglan nato musayran. Nga sa simbahan doon ay duha ka factor, doon ay divine factor, kahimtang sa simbahan sa pagkamakidiyos, Diyos nun, o ang naa sa sulod pero dili mga ato. Naa sa sulod pero dili mga ato, nga naghimog kahugawan, nga kanang maong kasalanan o kadautan, gipangit sa simbahan, tibuok simbahan, o kana dili na. Tungod kay mga pulong sa tagna matuman, o sa kamautang mo distinguish, kamautang mangita sa tinuod nga tubag. Ang tubag ni Kristo mo, akong uma, may fill, may uma. Akong nagtanom trigo. Yata ko lahaw lang, nga sa pagtubo sa trigo, tubo ng trigo, may apil sa pagtubo dungan, ang bunglayon kung sagbot na dautan. Bunglayon kung sagbot na dautan. Ya mga mamumumingon, agaon, amo ning ibton og galbon, among isugnot, ayaw. Kasi yung paghimo niya na mapil, pag-ibot ang mga trigo. Pareha niya ang Iglesia sa Diyos. Ganyan sa Iglesia sa Diyos, na ang katauhan niyang gipili, na ang katauhan na kanunay matuhod o maunogon, na ang katauhan na nagpadayon sa pagbuyo sa buutan na kinabuhi. Wala niyan lang divine factor. Trigo, yung iparisan sa mga buglayon, gawa itanom sa Ginoo, itanom siya wa, itanom sa mga instrumento siya. Nga, katumanan sa mga pulong, Uraho na to sa Pedro. Kadawan niyang suwat. 2 Pedro, Kapitulo 2, versikulo 1 o 2. Nagikan na usap sa inyong taliwa. Gikan na sa inyong kugalimong pundok na manggula na magtudlog, pinalitan. Magtudlog kadautan. Pero doon ay ilang magda o makabig. Na musunod silang dautang binuhatan, magsunod silang sayop na panudlo, gikan sa inyong kugalingong pundok diha na sa sulod. 2 Pedro, Kapitulo 2, 1-2. Si San Pedro nagsulti nini, nakasabot.
ug himo nini ang panagna o katumanan. Na diharag sa sulod, the first enemies were not outsiders, but the inner members of the group. Kaya, isubayan ini San Lucas, sa buhat, kaya nagsuot sa buhat, San Lucas mo na yun, 1:20, tuling 39. Ngayon, kutlo si San Pablo, nagingon, nagtukaw ako ito katuig at gabi sa pagpahimang ko kanina. Pero karon biabot na. Ikan sa sulog, sa atong pundok, may manggula nga magsultig mga sayo o pinalitan. Ugdagan ka ba? Ang musunod umadaan nila. Niya sa sulod. Kauban. Muna nga, the church shall be measured the two factors. Divine factors. Nabisan pa ka nang itukod ni Kristo ng Iglesia, doon ay musip-up. Narasugod sa sulod. Magsulting pinalitan. Baka, mga buhang kadautan nga pagkasundo nila. Pero, ang dakong pangutana, kini ba ang katarungan nga ang simbahan? Mabunto, kini ba ang katarungan nga ang simbahan? Muhunong pagkasimbahan. Kini ba ang katarungan kumawagtan ang simbahan? Dili na katarungan. Kaya bulong ni Jesus nga, ang gagaan sa impyerno, sabto ng impyerno sa mga kahulugan. Ang impyerno, di lang kay kadtong laod sa kayo, sa mga nakasag mortal, kundi di kadtong nagtudlog sa iyo ng pagtulunan. Kadtong mga paglutos o pagbukod, pagpumatay sa mga Kristiyano. O kadtong mga leader, ng mga pangulo sa simbahan na nahimong nasalaan o nanudlog kasaypanan. Nabaho, Ginoo niya na. O sa ninyo siya, Forte inferi non prevalebot ecclesia mia. Muna nga doon na tayo katupad. Kung saan na pagtupad? To present the church in the two factors. The human factor, o itong nang guwa, nagtudlog, pagtulunan, nagsunod ang uban, nalinglang uban, human factor, Galatia 5:19-20, mo'y sinundan sa pagbahin-bahin o gikan ni sa yutan o lawas nung gikan ni siya. So the divine factor, magpabilid na doon ay mga maunungon. Magpabilid na doon ay matinuman. Sa poong panisan, Juan sa Revelation, pinadayang 14:12, may nagapailog ng mga tao nga bala. Nagapabilin sila sa pagtuman sa sugo sa Diyos. Nagalungtad sila pagka maunungon sa tinuhuan ni Kristo. Sanaan yun, ang divine factor. Kung sa kuno na ingon nga, nabungkag na hanaw, dili ang iglesia nga doon ay divine factor, dili ang human factor. Gitagna na, kanang ito. O sa kaulayang panahon, si Jeremias, nagtukan ka na to, Jeremias 24:6. Jeremias 24:6, mingon, nga sa kaulayhan ng Diyos, magatukod, dili niya gumod. Magatanong, dili niya pag-ito. O mauni, ang ikatulong hutong sa simbahan. Nagitukod ni Kristo, yang isaarang nga, ang gahom sa kaaway, sa impirno o siyawa, dili magkadaw. Mga ng kasaysayan, isuportar ka na ito. Nagikan sa inyo 23, hangtod karon 2021, mamaon sa simbahan. Kaya simbahan, iubanan sa mga milagro, iubanan sa mga malaan,
nga doon mo ipanaminan nato. Dili ka itong mga ahog, mga Santo Papa, pinili sa mga dukig hari kaniya ito, ngailadihan ka kanibutan. So with that, we can distinguish the church with a divine factor and the church with a human factor. The human factor will perish, mahanap. Abangan, mga pinili sa Ginoo. So doon ay nasa sulod, pero kuyog na to. Nasa sulod, kuyog na to, pero dili mga ato. Nagtod, nga nisipak sila, o nandoon na yung mga naasa gawas nga nakikawal. Na diyon sa Panginoos, sa buhat, na diyon sa Panginoos, kini mo ilanan. Ang tinuod ko si Pahan, tinuod pundok, isa kaasa kumuanto, matod pa, San Pablo, doon na diyon nagkatake. Wala yung sibahan nga bisa kaasa kumuanto, kanunay giatake. Ang sibahan ko. Ilang giatake, hindi ang divine factor. Ilang giatake, tumog silang atake, mo katong human factor. Sa ang maapiltas mga pinili, apiltas mga malikod, kanunay ta puyo sa kamay ng puod, pagkabuutan, paglikay sa sala, o okupado ta, bisita sa pagsangyaw. Pagsangyaw. Kaya di na to ang kaokupado pagsangyaw, wailo na, wahi kayon, di makakitang yaw o galang sa itong galang, di makasuod siya. Nagang salamat, may gabi sa salamat. Balik ko distribute ng salamat. Natay pangutana ng atong tatlo. Dua ka question, Brad Sox, similar question. Ang isa, nagangyo siya Tagalog, gikan sa atong active online member kay Josper Ray Reyes. Ang isa kang Makati. And then ang isa, similar question, kang Yanix Isol, Makati. Unsay, ano ang explanation mo tungkol sa third heaven na nasa daw po rin 2 Corinthians? Sa 2 Corinto 12, 1 ka 2, San Pablo Bingon, doon ako inailhan na tao, mga 14 na katuig na milabay, mga kung may baog, suod ba sa lawas, o gawas ba sa lawas, siya ipasaka sa ikatulong na parehas. Ikatulong na parehas. Maraglakbit, kung labot nini, ang Lucas 23, na si Dimas, nagkukulisan na mahinusulod, Ginoo, kutuwa ka na sa mong ginarian, hinumdum. Pero si Jesus, mingon, dili kayo kung naman ko ikaw. Karong naglawa, today, I'll bring you to my paradise. Dahil pa, nablihan mo ko ng langit. Nahuman makasa, siya daw magsiba, nasira ang langit. O kung man na mapanaw si Jesus, o siyang pagsaka sa langit, kuyog niya makalagabihan, abierto ng langit. Efeso 2:8, 4:8. Nga si Jesus, naingon nga, saka siya, ang iyang pagsaka ingon sa pagtidlog sa kailanman. Pero sa kailanman, saka siya, kung dalan yan, magkalagabihan. So to only in the Ascension Sunday, kapling langit. Pero nga naman nga, di man mamakak si Jesus, ningon na siya nga, karong adlaw na doon tigas pa rin. Kaya lagi, ato gipahayag nga, usa ka tao, na matugpas komentaryo niya na dili manilain tao, siya naman is Pablo. Nagipasaka si katulong o paraiso,
Mantod pa nagkutugugkog na pulo, wa ikasulti sa Diyos. Sawang na tao. Pero siya na niya. So kanang paraisong iskutan, nga karong adlaw danon ko ikaw, it is not yet the heaven as a place. Dili even as a state. Kahimtang sa pasahilo sa Diyos. Kahimtang sa kalipay sa tao. Namimpyo ng kalag. Himaya nga siya isultihan sa dili mapakyas. Pero nga lang, that won't be cause praise. O kanang praise o nag-iskutan, o na kahimtang sa pasaylo, sa kalipay siyang kalag, sa himaya, nga naiusan na siya. Sa Ginoo niya Ginoo. So that was the paradise that St. Paul mentioned, the third paradise. Pasaka si katulong ng langit, katulong paraiso. Pero matod pa niya, nadungog niyang tingog sa mahimayaw ng Diyos. Ang paraiso, katong paraiso literal, Garden of Eden. Pag-ipuyan niya na nabiba. Pero ang paraiso, yes, ibalik na ito, ang paraiso, katong natuan, katong inunsyan pa ang kahimtang ni Lucas 23:43, kahimtang ni Demas. Yan kanang ikato nga paraiso nga natagamtam ni San Pablo, usa ka paraiso. Ngayon lang na ito, special operation. Not by God Himself, but by the power of God and the wisdom of God. Nawa matamdi, nawa sinati sa banang. So one of the important things of this nga Ascension Sunday na naabdi ang langit para magkasud ang magkalag. Diin pa doon ng magkalag, gawa pa maablihin. Lucas 19, 16 nga to sa 21, ang magkalag ibalhin nga to sa sabakan ni Abraham. Sabakan ni Abraham, kalipay. Pero dili pa man. So mo na atong tubag sa may pangutana, atong i-refer sa the three stages, and likewise the closed heaven open only the Ascension Sunday. So that was not the paradise, dili na paraisong bisaan kay karong adlaw o man niya magbihim ang langit. So that was the state of happiness, the state of forgiveness to Dimas ang Tusa. Makakmangirawa. Itinon mo ito paraisong. So muna itong tubag sa may purutana ng ipada sa taga Makati o Musa sila. Well, sa Luzon yan. Salamat na sila may purutana. O niya, kini, o lagi, ang atong mga kauban tungod ka sa Luzon sa sakanan pagkaroon, pero ato lagi akong padayon ng pag-announce pa Adam nga balik na ta sa atong Bible study sa San Jose Recolitos, kada Lunes, kaya social distancing, kaya ko makain si bahan. Ya, sulod lagi ang kitang mas. Pero ang speaker, may mong dili mo sulod ang mas, kay layo ka. Okay, hanggang salamat, may gabing study. Nindot ka. Sa ngalan sa mga anak, sa anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos, lang ito amahan. Salamat kami sa mong bugmaw kayo. Manalangin ni kaming tanan, ipalayo kami sa mga disgrasya o kadautan. O kinaot kay mong kakson sa imong panalangin ang among pamilya. Ginikanan, nagsuod, magkapikas, mga anak, na malayo sila sa kadautan kitabo. Ganili kami magpabuhion kanimo sa pagkalikod kanimo Ginoo sa imong isaan kanamo pagka maunong. Aron mapil kami sa pagkapinili uban kanimo dili kadtong giingnan niya di amo sa sulod uyog kanamo
pero dili mo ato. Tinigtanan na mong ipangayo sa panabang ni Santa Maria Virgen nga itong inahan. Amen. Amen. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, Espiritu Santo. Amen. Murag ka, ang alangan natin